Tadi na ko kay basig hot do nagkaos manok. Oy, wa pa man siguro iskoy ko na mata, hiwi nagtag pa man. Na picture maka. Sige, smile lang. Smile. Tara, smile bro kalibang. Samaw. Pa-smile lagi ro. Awiro, pa-smile lang manok. Pa-smile lang manok. Picture maka. La dali 1 2 3. Hi guys, good morning. May 30 na karon. Huma nagparty-party sa kusina. Adto na pri magparty-party sa basak. Magpugas lang pud mirog mais kay kato man gikuan nag mais. Hali mo pandag man naban. Wala po kag tiil. Kananay magtanom mi og mais atos amang gi. Ano nay hanay bay tawag na. Atos amang gisanggi naman na putong atamnan og mais. Kay di man magsilbig baghuwat kag ting-uwan na gazid kay murag di man gazid mo ting-uwan ro tuigahan ni ba kay di jud na ni katanem og humay mong mais na raman yung mga kauban na mga batos-batos na mo na ipatabang tanem dahil bagong batos-batos apo na ni mananghilin kuy apo budoy dali po ala mali ang apo mananghilin pangalan ni mga apo nang dali po nang apo apo ninjo lisod pod tiguwang na day tadani. O gani, apo lagi po nato. Paita panitigaw sakit ang tuhod. Nani, apo ni manang, taga Cortes ni, lahi po na itang tono sinisturyahan. Ingin po na, ingan ni, sandugo na itang inisturyahan buroy. Kamusta res Cortes doy? Diyan ako na mag-istorya dato ay abot sa basa kay liso darin jagma. Dakinas mi dani. Ingan ay istoryahan na. To, gustuan. Tanya, abto lagi ko dito. Skulahan, first honor lagi ko. Ingon na may istorya. Kabing baita yung apo. Ingon na laik tunos restaurant ba. Mangat ko maminaw. Pag si Zaday po, namangat na po sa aray ko. Agad gipanda ka na smag. Panda dia. Ko siya nga namubogan, manunuway. Sige lang matagdas magan, huwag yadas magan tumban. No, tanawa. Ano din magkunkuasang kuan? Manunuway, dako na si Panda ma-hybrid ko usahay. Paksi, ninumbogan yung pangat ko. Bukan ang kapatas. Ano ba sila nagipuwaman nga wala na may birthday? Mahulog. Budoy na wahay agsi budoy apo to ni manang hilin panganay nga apo dako pang tao. Ano na baning budoy. Diya magbaklay sa mi guys kay ahang gitojo nga ko ano sa jo migpugas kay hang nani hubag ning hang ngipon. Diya ma abtag init mo sa munti kabag mura na diya ko na nagtidibir. Anja? Tambaw na inom kag bibir. Dito ni hubag bito na ibis kay hubag daghang. Napay ice cream si kag ice cream. Isugo di si Dadas 28 palis. Hubag daghang. Ana bitong good morning. Ya si Nang si Dila. Agi si ilang bay kay magpugas mig mais nang. Hala. Mao lagi to gahalaging aping ni hubag. Ja. Size lagi nang. Og magpadugay-dugay kadto. Na, init na. Kailan mo pa init? Samot ni naog hubag og mabuhat sa init. Na, magkuan ang ganidaan. Ngano na ba ni? Ha? Arang makuan ang ganida agaping. Tubagan pa. Hoy. Tama kawatang bayabas. Dubong pa. Hala nang. Mga kawatabi. Malangan tara nagpugas, limbaro ka mo. Biyabas. Suma. Kalau biyabas. Istok, di ko na nakadut. Samot ang nipugkas ako. Tawag ko ito. Tukbo. Ang manang maguluti. Tara. Naman mga moto tayo. Na. Yur. Mga mo tayo. Madto kami kay malangan mi dinig pugas mais. Hinarak lang gadin ni kay tanga. Bago. Guys, di ana mis basak. Mao man ang gisang giag mais des niagi kani mga luwanga. Kani gipagsanin sa magwang ning duha. Handag among tiwason nandun sa ibabaw. To ni una na sila dadto. Madto na pagko kay nani subang nag adlaw. Init na ni ron. Unja guys, mangita pa daay mig bagaw. Kay ag bagaw may sudlas mais. Sudlan ni nga na. Kay magdama kag mais nga na nigpugas nimo. Sud nimo sa bagaw kay aron di sa mga tagak. Di sud magibara kam ko man nga na jagbot ta mahinuon. Abi na naman.
Wa na maarin sa gimong mais. Hindi na ba nga. Pwede paghambinan sa sanina, nga og baka kag sanina, pwede hambinan ni mais, pero mas maadyo tong bagaw kay komportable mong hawiran ra man nga nandiya. Sige pugas, sige punits bagaw. Uy, arang isura man ni pugsan. Ako bang kita? Kita Dan po nato. Ha? Nga na ba na? Ano ra? Arang isura lagi pugsan. Tagdan lagi. Ato diha po dito paglagi sound din ka suma. Suma. Ato usap sa kaluwang. Ikaw Nyatira pag sa kumo kaluwang. Pero murag bijak ka jo pagkatudling kay dara man isang semana ra ni gitudling murag baga nagkuan. Kaya asa mi dali mo. Tapos sa lagi kaluwang kay makalibog. Dahil buno. Lah, panggi. Patay na raman hinuon mo diha. Di mo manggipagas kaya sige man mo na naglalis. Mahuman ta danig pagas sige naglalis. Bulibog ko. Kaya maglibog ka jo kay tapad di man. Hindi ka maglibog. Mo tapad Kaya na mo tuang ka to. Sumangil man tapad-tapad di man nang kay di man na mo pagas maglakaw-lakaw ram na nga na sumangil ram na ako ra batagan na na. Pangitag imong luwang, pangitag imong luwang. Asa to tuang asa. Na. Dari mo. Ala ka na. Dali ko na tato ta subos ta. Dali mo. Mau ni ka mong binhi na. Kuha ko isud na sa bagaw. Yan ni. Na, binhing mais. Matadin ako iha kay basig hut to nagkaos manok. Oy! Wa pa masiguro ko pinamatag, hindi natag pa man. Doy, bodoy. Kamay bantay din doy. Kaya hutos manok doy, wa na tay ipagas. Ah, ya bodoy hangko kumangkeun. Pili mo idadron doy. 12 pa pero habog pang manang hilin. Pili height nimo doy. 5'5 na. Ye. 5'4. Ay biso. 5 siya mong kunot nga 5'3 and a half gani siguro ko. 5'4 gani ko. Unjar habog gani nimo. 5'5 na siguro ka. Pili height ni bodoy nong. Mating. Hapit na nis bodoy magpautang. Hapit na nis bodoy magpautang nong. 5'6 na ni karugadan. Bita magpagas na ko kay malangan. Nawahi na stirig pinugasay kay magtumanog ija. Tonas manang matings manang tonas pinislayas manang harawa alas manang. Nang kunang. Hala, pero may nabigyan anak ko. Basig pang sabor mo na. Tonas manang kuan una na. Na, Hay na dari. Dari inja ngana, dari pun. Isa sa. Dari inja ngana. Itum na nimo diha. Dari tanang. Nabuang na. Dari ko na nagtanam nang utan naman nagtanam si dari ko nagtanam na kuno puda naglakang ikusa. Normal, darang ko ngakang za. Ngana, dari. Naglakang ka oh. Ano tinutukan di man jud makasabot ang belo ka. Da. Kani na lang imong agi dana. Di nagdama-dama dari nang. Nagdama-dama pamugas. Aduh lagi po deg-deg ka ado dagi pusunahan kay ban ukra. Pasti nga hilang. Ilang Dagko duy. ni Maisa, dagko ni Maisa. Oh, kamo. Dagko ni Maisa god. Ara maka. Nangagban. Ina daga. Ngano sige na? Ara daga na nang paglatang. Nagasa lagi duha na inon pa buang na ni. Usa man dai kadari nga. Nana. Dari ka nagtanam. Tanab. Lakaw. Pututi, dari. Dikay kadukanan nun mo ingon. Abnormal. No, oh my god, darang lagi. Namao dayto. Nga mo man ni tubo. Mao daytong daghay mga damage. Nga to bitaw. Ingat bitaw. Ngana lagi. Dari timban, inja ngana. Latang ta. Ila dari. Ana magbuo na. Adto lagi dit akado. Ano man dati lagi. Da. Hay bad ko na ning hagi tuluan di ka mao. Mao na diha kay sa onas magpagas may magpalabad-labad nas oo. Mao nang way nakatunan. Sa Tumaw gid ta. kamaw, tano ni mao din nagi mga pugas panudugod man ni mani. Mani day ni, day manang mani. Pati bitaw karon na kahilang floor. Arang kahilang. Madyo pa hilang kay sa sutsut ka ado mabuhi pa. Di ba? Ang sutsut ka doon saan pagbuhi magiilag sila sustansyas zuta. Laruto na hinuon, magnilaro tayo na hinuon pud. Ato lagi sutsut ka ado tir hani bagi. Hani ba na imong utok na bati bako kang di man makasabot kanina. Mahuman day tanan nigtugas nigsigil tanan nig pang maestra. Ano lagi dito ta? Lagang gud ngayon sakto. Siguro katir maka-high blood naman katir imo nang tuzo naman ng imo. Tas nung ka doon ni kakang ginang spray ngana. Ano naman? Dari man inja ngana. Lakang mas imong lakaw.
Lakaw ba, lakaw? Lakaw, ikasag, ikasabot og lakang, lakaw, lakaw. Ikasabot og lakang, lakaw. Normal. Ayaw ko gano'n sa katigil. Darin na po. Bira, mabughatan ni mo. Kahit kag-u. Magtuman makas... Balaod sa mga mang-uuma. Balaod sa mang-uuma, mauna na. Magtuman, nagtuyo mo mag-ida. Lakang mo na yung butangan. Naglakangi ka usa. Kami tanawa na mga ba ni? Kani. Lakwi ba, lakwi? Naagid ang lakang, mura na pag... Tapos marusik. Sa kalakang. Isa ka lakang. Mura gina. Nga sa Amerika, ingko kisa ka lakang, wag na. Nga na di ka magkakaw. Nga na di ka magkakaw. Mura gini. Dahil ito naman tayo nga na. Dari po. Ginaglakawin isa. Ay, nagkabaga. At ang luag. Tumalid ka balaod, mang-uuma. Lakwi ba ko sa mo tama? Awa ka nagpagas. Dari. No, dari ka nagpagas. Anak, wala ka rugun kag usa, dadarhin na pod. Ang taas na. Nga na lagi na ang mais. Nako gisa. Buhi pa nang dututon, panundugon man imong bani. Ana, di kay, ginoo ko. Sa kaoras ko tada ni mag tutorial, mahuman pa ning pagpagasan ni si Manong nakahuman na sa kaluwang. Wa, patid kahamag basta kas katudling ning kabadi dari. Ano sa nahilin, abot tas finish line, nagsidawa pa dud. Nga na. Sus, naaraman day na. Iyo pa ditang pa, high blaron. Iyo pa ditang pa high Di blaron. mo nga ito ang sa uno. Nga to man man to. Gahig buno-buno, ipanundog mas mani. Agkaning maayos sa kalakang. Usabo. Pugas di kay kada lakang pugas. Ibong na yung mga tagas ng dahon sa mais. Krunto. Tagaan dyan na ni mong allowance. Agit ang mga dahon kay mo bukad man na. Abnormal. Yor. Abnormal. Abnormal jud. High blood buntag sa tune high blood ako dahil mga estudyante. Madyo pas mayor og si Manang. Oh. Taas ang tulin. Ako kahit taram kumutabang datos pool inig balik na kay libog man ning pagkatudlingan ni maglaba datang oh. Tekos aging Manang. Halas Manang. Jama-jama laman o panambuni. Lusot po mga mais. Panon ni chicken. Mayor inyo pangasawaon. Maadyo ka dyan musikad. Yo, sikad yo, sikad. Yo, grabe Cha. Maadyo ka dyan mo. Kana na isi tawag ka na. Susug mo tiglo ba? Ingon lang pagtikot. Bebe. Cha, grabe. Grabe, bilib ko na kusog musikad. At tulong tiri mga asawa. Di, makakag, bagas mais. Mao di ay argag majag pusog mais na madis na agi si jare ng pugas. Na diha, najos mayro kay ta, kusuga manikod do. Da. Marawari, lami la katugtugan your kuan your body sa kay pina. Bebe. Da, grabe. Hani Timothy karo pinalugti magagi. Tirgi pang kutkut mong pandag imong agi. Nastirig si Mayor guys Di manong po lang gipo mga kurunto. Uniform pa dyan, bisa magpagas rag mais. Nahaman ragad si may pagas guys muna naguli sila manang gajang apo to Sakit paging kukuna. Banggas kuan, lapok, tawag ang tail. Grabing lapuka. Daot tagang bagong hininluan. Nakasuway pa pud mo guys magpagas og mais. Ako ganahan kog mais pugson kay dali ra sa mahuman kay usa ka lakang man. Sa kalakang aghawang baja pugas ja lakang na pada pugas. Dali ra de paras man ni munggus kay dut dito. Gani dali ra sa mahuman kay pag sa kalakang man. Wow, ko saho. Ibagan kong ipon ja. Ngit-init tam. Uli na ko kay jud sa muti kahubag. Mura na jud ko dani tidibir. Sawo na Roy. Na picture mo ka. Sige, smile lang. Smile. Tara, smile, mura magkalibang. Smile. Pa-smile lagi ro. Ro. Pa-smile lang manok. Pa-smile lang manok. Picture mo ka. Wala dali, 1, 2, 3. Smile. Smile, lagi manok. Unsa man na pa picture? Unsa na sakon? Bita ng video, bita ni nang kang gihilad. Ha? Ito lagi niya pinis kon. Karon tekon pagkas tagija to Impas ka, ibalik jara man ni kay janang negosyo. Ilad si manangin kong picture ta. Pusing pud brag mau.
Kapoy mo na piningan ni. Kapoy pero enjoy anja sunod buwan di na kay maani. Kaysa magsigir kag lubog-lubog ras jumbay. Dala kalandong. Kaysa magsigir kag lubog-lubog yor no. Arang. Madyo pa magpugas na magmais. Balik pa yung likod ni lubog. Arang, nga ni magpugas mais masiksi pa ka. Ja, napakay bugas nga mapaabot. Lami pa dyan ang bugas sa mais kay healthy ka adto na. Napay subok ilo. Agsubok lagi ilo. Kay jak daris bukay guyagas agas, hindi ka mo ngilog subok. Hamay mong ilo, madyo na ramang subok kay sawa. Yun no. Arang. Ah, lagi. Agay. Ato. Ugal. Bahala lagi. Bahala ka. Kuan ka na. Kasi nga na lang may mga mais nga ito man. Subok. Bunhok, bahalag bunhok ko nagkunot basta makailo. Kulira na Aksi. Aksi. Gisi ito kunot. Bahalag bunhok ko nagkunot yun no. Basta makapangilo.